Sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Bohol o kasamtangang nagpuyo sa Manila. Ang atong matatampo nagdasingan nga Mitch. Ikapilat mo na magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ryle. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal ti ka sa iyang anak. Pa, Siya mo'y angay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos anang imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang ang atong business, ha? Ikaw na may nagdaado. Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na kong kalipay. Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? O Ryle, kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga gamit. Anak, Pa? naibaw ko gasa mo. Naibaw ko nga naa mo si Ryle sa US. Mahibaw gid ka pa. Kay daghan man kag connections. Pero pa, pasagdi na lamin ni Ryle, please. Dili. Dili tagid mo undangan hangtod nga magbuwag mo. Pa! Sorry, Ryle. Pero wa na gyud ko'y mahimo. Wa tay dagaan na ni Papa. Bisan og naata din isla ing nasod, pero may bawaan gihapon niya tungod kay daghan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod. Magbuwag ta. Mitch! Salamat, anak, ha? Kay nipatuo ka gyud nako. Gusto namo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit na ang inyong kasal, anak. Oh, kaslo na ko. Dili di pwede. Kinahanglan nga makapangita kong paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako. Oh, naibaw na ko. Mauli ko sa Bohol. Wa ko kay bawkon. Nangita ba sila sa Papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto ko nga rin na lang diri para magmalinawon ko. O aron maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ka nimong patyon? Wa man hinuon mo na ako. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Hoy, ganina rin taon ko nagsigig yaw-yaw dere. Ay, kitutukan
Unsan ramang ko? Hoy! Oh. Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa og pakuso kay dili ra ikaw may tao sa dan. I know ako sa... Good day, miss. And you're? Mitch, Oh, let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Wow! Ka-blooming na god! Sige na mag-communicate atong drone, no? oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod ig maunday. Gwapo siya og buotan. Ay, wa na! Love na gid na! Ha? Pero ang pangutana, kung si Drew, na in love ba nimo? Oh. Oh. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Mitch. Love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na itong kuyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Oh. Yes! I love you. I love you too. Mahal, 4 years kong gito, no? Unsa ka, no, kung mag-ipo na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga, aray na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga, tupat tayong matug. Kay suit sa pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Man, okay ka? Okay kaayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kay ko sa akong sitwasyon karon. Oh. Kisa man eh? Hello? Mitch, Pa? nahibaw kong asa ka. O nahibaw po ko nga may ka-live-in ka na diha. Pa? Kundi ka gustong kupo nako ang reputasyon sa imong kaipon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? Atagan ti kagusa ka simana nga mo pauli diri sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dughan. Pero hinay-hinay na lang kong mulikay ni Drew. Mitch, Ryle? nalipay ko nga nakita ta. Gusto kay kong mag-istorya nimo, Mitch. Only akong gustong may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayon na kasi mong kinabuhi karon, Ryle. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuhan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko! Positive! Unsaon naman lang nila ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy ni Drew nga malayo sa iyang anak. Diyos ko! Karon pag yun ginakoy na akong problema ang giatubang.
Mahal, unsa may problema? Isulti na kung unsay problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kaya nga ingon anita. Abi ni mo, maapiktuhan ang akong trabaho kung ingon anita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag anak good. Kung unsa may problema ni mo, pangitaan na ito pagi. Gamay na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay? Kung nahibaw pa lang ka, Drew, mas labaw kung nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch. Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew. Love kita ka, Mitch. Ano itong isultig balik, ha? Nga makigbuwag ka na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you, Mitch. Sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton. I love you. I love you. I love you, Ryle. Sorry. Sorry, Drew. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Matuog na ko. Lami pa kayo ang tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. I-block di ka sa tanang social media accounts na ako. Og ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ko. Sorry, Drew. Pasaylo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natuma na gyud ang akong pangandoy para nimo. Para ni imong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pero wag yung ko'y kalipay. Nakatiming pag yung kong tao nga himabahi kayo. Pero wag ko'y labot. Kaya wag ko mahikugman niya. Husto. Akong paibaon ini si Papa. Mao ba? Opa. O wapod ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mauna, mas mayo pag magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na ang among anak ni Drew. Og liwat kaayo ni niya. Sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivate na di siya. Asa man ti ka pangitaon, Drew. Wala ko kay bawon si Pagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod ka ron. Mahal gihapon ti ka. Makilala kita, mapaglaki magkasama. Sa tinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko.
Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon ti ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.